naunsa maning atong mga kaigsuonan nga mga pinalanggang Katoliko, masuko man sila og tug-anan sila sa kamaturan. Muingon mahinoon sila nga namakakta, dili man na pagpamakak ang kuna na lang gud ninyo nga ang nagtukod sa inyong simbahan si Constantino. Dili biya mo makapasigarbo ni anang simbahan nga inyong ipasigarbo karon kung wala pa nagitukod ni Constantino. Ayaw lagi ninyo ipamugos nga si Kristo maoy nagtukod sa inyong simbahan. Kay dili gyud mo sibo sa pagpamatuod sa mga apostoles, wala gi apostoles nga witness nga musulat sila alang sa pagpamatuod nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo. Wala. Ang inyo rabang verse nga ihatag kung pangutanon mo, kini rabang Mateo 16:18. Nga kung basahon nato, wala gyud mga apostoles nga nagpamatuod nga ang Iglesia Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Tanawa ha atong basahon ang verse nga inyong gihatag. Mateo 16:18. Nagingon din and I say also unto thee, that thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala gi magbasa nimo nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Wala gyud og wala. Mo nang dili mo sibo ang inyong pagpamatuod sa tinuod lang yun, mauna nang naa sa kasaysayan. Nga si Constantino mao ang Naatay tulo ka punto nga tagdon ni ining ato ang higala nga pastoy nga naghatag og presentation pagligar nga ang simbahang Katoliko gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. First point, ingon pa niya nga ang simbahang Katoliko gitukod daw kuno ni Constantino. Ang tuli kana nga pamulong kana nga presentation istorya. Istorya sa usa ka pastoy nga walay kabangkaagan sa kasaysayan sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Istorya sa usa ka pastoy nga nagtinguha sa pagpamakak o paghatag og information nga sayop og mamahitabo nga daghang mga Katolikong inosente nga mahagbong ngadto sa kasaypanan nganuman wala sa kasaysayan og dili og wa gid nahitabo nga nalatin sa kasaysayan nga si Constantino, founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Usa mo to pagnigar ang mga ebidensya mismo sa kasaysayan nagsulti ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. For example, the Encyclopedia International volume 15, the Encyclopedia Britannica volume 15 gihapon nagtudlo nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. So kung mamulong ta nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Constantino unya di mo oy nahitabo nga nabutang sa gitawag og mga ebidensya, mamahimo ka ng bakak og dili gitawag og tinuod nga kabalo man ta nga ang amahan sa bakak mao ang gitawag og iyawa. Second point, mga sir og mga ma'am, sa St. Matthew chapter 16 verse 18, sumala pa niya wala man gingo din na nga Romanong Katoliko. Naturalmente kay dili man gusto ni Kristo nga butangan niya ngalan ang iglesia sa kana nga panahon kay kabalo siya nga naamo mangiskwat anang maong iglesia ha. Wa niya nganli kay kung iyahan ang ginganlan magdagma-dagma gid mo angkon ana. Angkon man gani mo karon nga tawag ining wa pa niya nganli ang iyang iglesia. How much more nga ginganlan gito niya? Di ba? O common sense ba? Wa niya nganli kay kabalo siya St. Matthew kung among imong iabante sa 24:24 kabalo siya nga naay mga mini nga mga magtutudlo manungha. Ikaduha nga point sa St. Matthew chapter 16 verse 18, wa man si Kristo nagtukod og ngalan din ha, nagtukod sig iglesia. Nga naay kinaiya ingon pa niya et forte inferi non prevalebant adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. So buti pasabot ka ng iglesia ha magpadayon. Dili mawala gikan sa unang siglo hangtod karon. So kung naay sekta nga magpatuo nga siya gitukod ni Kristo nya natukod lang iyang pundok karon lang panahon apiki na pareha aning pundok sa pastoy nga ato ang gi reaksyonan karon. So ang St. Matthew chapter 16 verse 18 naghatag nagpahimugat nga kanang maong iglesia gitukod ni Kristo wala na mawala. Diba? Even the gates of hell bisan ang ganghaan sa impyerno ang sa inyo hamanggod kay bagtog ra nga nagka sipat-sipat na inyong panabot kay even the gates of hell man sipat gud inyong panabot diha pa lang daan madisgrasya na imo inyong panabot imbes hell na imong hell. Lastly, wala daw ko na apostoles ka nagpamatuod nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo. Kadaghan.
Naka mga apostol, number 1, San Mateo mismo, nga nagsulat ng St. Mateo, chapter 16, verse 18. Giklaro niya na, Giklaro niya, nga kining mo iglesia sa pamulong ni Ginoong Jesucristo, di ni mabungkag. Panya, gisundan pa niya, gisaysay pa niya, gisulti ni Kristo, nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag sa laing nasod nga makahatag sa iyang kaugalingong bunga. Asa man ang nasura? Kanang gipunting ni Kristo din na gisulat ni San Mateo, ang witness sa San Mateo. Asa man ang nasura? Sumala pa sa buhat sa mga apostoles nga nagsulat si San Lucas nga estudyante ni San Pablo nga nagpakita si Ginoong Jesucristo dito kang San Pablo. Saulo, ingon nga nagsaksi ka nako din sa Jerusalem, musaksi usap ikaw ka nako dito sa Roma. Nakasaksi ba sa Roma? Yes, 100%. Romans chapter 1 verse 7 to 8. Ingon pang San Pablo, kay kamo nga taga Roma gitawag sa Dios aron mamahimong balaan og tungod ninyong taga Roma ang pagtuo na kaylap sa tibuok kalibutan. Oh, usaw mo na nimo ron. Munang gitawag og Roman Catholic nganuman kay kabubuton ni Kristo nga ang iyang iglesia mabalhin from Jerusalem kay wa man dawata mabalhin sa lugar nga kung diin asa mulambo og mulipang ang maong gitawag og pagtuo. Mabitaw si Ginoong Jesucristo giingon gisulti niya kay San Pedro kanang basahon ng St. John chapter 21 after nga gi-reconfirm ni Kristo ang gugma ni San Pedro didto niya. Ingon niya nga ikaw Pedro dad-on ka sa lugar nga di ka gusto nga moadto. Og didto ka bitayon, didto ka mamatay. Asa man ang nasura. Ay ang Biblia ang kasaysayan mismo nagsulti kanang nasura nga asa namatay San Pedro, maunang Roma. So, lingon mga wala yung tawag kayo nakasaksi. Ang problema ninyo kay pili-pili lang mo sa pagbasa, pili-pili lang mo kung unsa gusto niyo basahon, moroto niyo gustong tun-an. Di niyo tun-an ang tibuok kontekstong nakasulat o kasaysayan o background sa inyong gibasa sa balaang kasulatan. Mo na nga kung pastoryahon mo murag yung mga true pero mapangka mo ala ni abdong mga taong edukado and nagtuon sa kasaysayan sa Iglesia Kristiyana. Mga dita pailad aning pastorya, magkatawa na lang ta sa presentation, ipamugos nila ang ilang story nga si Constantino mao ang founders Katoliko. Stang yabaga. Motuo mo ana niya, mahapil mo kayabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.